Oh, kinahanglan siya operasyon. Oh, dili man na siya hulaton nga magawas. Kung sana ukoy kay pagawason sa ang almoranas nang duha ka klase, external o internal. Ang external kana makita ninyo. Ang internal kanang tuwa sa sulod. And usually basta ganig nakagamit ng mga tambal niya kuan nga dako nagunod na siya, dili na siya maayo na gid. Hello. Hello. Naputol siguro siya. Di na nimo mahinay. Kusog kayo. Kaysa kung dalunggan. Oh, hinayag yun. Hinayag yun. Kay kusog kayo sa kung dalunggan. Okay. So, ang corona test kit 200 ka buok gihatag diri sa DOS diri sa Davao. Ang istorya ha. So, usaon nato pag-test. So, katong mga simptomas nga ako gisulti sa inyo ganiha. Ha? O kung saan pa identify ako itong gitudlo sa inyo kay kamo ra man po'y makakita sa inyong sarili, ha, nya katong doktor tuon niyo wa pud kay balo. So kana gitudlo na ko sa inyo diretso. Ambot nga dili man mahinay. Hello, good morning. Say ato. Tapos ah ah ay mahiwi gyud tong bukog nga iyang kuan katong ilang operahanan kay kinahanglan malus to siya mahigal day malus siya ba kay para dali pagbutang og kuan putaw. Oh. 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 Siminto. Sus, pagkagahi dahil sa imong ulo, ulo sa imong papa, kinahanglan bunalag 2x2. Lisod kayo ng pasyente nga na, day. Lisod yung kayo. Mahiwi ang iyang bukog, unya wala gyud siya panahon nga mo heal. It will take time. Pero anyway, di pa man gyud na siya maayo. Mabutang lang gyud na siya butaw. Asa gito ang fracture? Asa to ang fracture? Asa ang fracture? Lagi. Walay problema, tanggalon na niya ang iyang cast kay anyway, kambyuhan man ng total hip ang ka siguro himuon. Lagi total hip yun. Total hip replacement na siya. Pero anyway, maski pag naay cast, mulihok gyapon na siya dai kay bugat man kay tao. Abrihan man gyud siya. So hulaton na lang na siya. Ayaw na lang na siya kasabi. Sagdi siya kay anyway sakit man gyud na siya ilihok. Hulaton na lang gyud na siya nga maoperahan. Anyway naman siya iliway nga mga 1 to 2 months nga pwede pa siya operahan nga kanjud prime time na siya nga operahan kay nag-subside na ang inflammation ba. Ay. Tama po na siya kay mag-subside po ang inflammation sa iyang fracture. Mas dali sa isulod kay magbinunanlay mo ana, magbinunanlay mi ana sa operating room day. Sus in town pagkalisod. Lisod gyud kay gyud. Dili si ideal time. Kinahanglan hulaton gyud siya gyud nga mo subside. Makapos na siya. Gitagaan mo na siya anti-inflammatory, mga mefenamic, diclofenac, celecoxib, no? Tagaan, no? Alangan, celecoxib, bunta to. Para at least matabang. Para matabang lang sa, sa hubag. 2 times a day. Matabang po sa sakit.
Okay? Sige. Ang second nga limtan ako sulti ganiya may gala. For example, nanay kuan. Nagkakusog ng mga cellphone. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes. Karong na? Oo, na gyud. So di ka kibalog asa nagi ka ng kalintura basig na kay UTI o saba. Ang katong ubang sintomas nga kaauban niya, mo to'y makadiagnose nga corona siya. Namin na ba ka ganyan? Sige. Okay. Sige. Okay. Sige dito, nakalimot mo. Hello, good morning. Cellphone. Buntag. May buntag. Sige, dili mo madungog. Lagi, ayaw kayo iduol ng radyo di mo diha kay magsinumbagay sila. Unsay pangutanan nimo day? Okay, so unsay mga tambal gihatag? Unsa pa to? Salbutamol, unsa pa? Unsa pa? Unsa pa? Okay. Ipadayon na siya day kay mo ginay tama gina siya mga tambalang ginahatag para sa ingana. Okay? Unsa daw? Walay unsa? Para bang nebulize ba na siya o inumon? Nebulize adto mo hospital, dito sa hospital na ipa-nebulize, kinama na sa nebulizer kung wala ka ni palit. Okay, dili man na siya pwede inumon. Lagi, dili man na siya pwede inumon. Okay? Padayon nimo nang uban nga inumon. Katong pang nebulize adtong hospital o kanang namay mga clinics nga naay nebulizer adto dito sa ila kay gamay ra man imong bayaran na. Okay? Okay, may buntag. Mag-clinic ko karong buntag may gala. Kung basig nangutana mo mag-clinic. Karon naman tay lockdown. Dili sa ingon nga total lockdown. Kung sitahon mo nga matumig doktor. Kung ingon sila asa mo mapaingon nga doktor nga naman mo doktor dahil sa inyong duol. Dito ra mis gwapong doktor. Wala may problema may gala. Wala may problema may gala ko. Mananghid lang oh. Wala may problema. So kamong gioperahan biyan ako og operahanan. Manipod gyud gyud kay karong buntag lang ko mag-clinic siguro. Katong akong gi-schedule nga operasyon ugma sa buntag nga thoracentesis. Anin karon sa buntag, karong buntagan mo ani kay basig magkuno ko magigat-igat ako nyang hapon kay wa mo buhaton kung dili mo mangabot. So imbes nga gipaanhit mo og hapon sa Monday, karong buntag mo manganhi kay para ma-schedule na mo sa ospital ha. Mutawag na akong sekretary sa imo karong taud-taud. Okay. Sa kanito, nakalimot naman ko sa akong isulti. Kung nanagin may coronavirus may gala, ang pinakalis hello, good morning. Yes, unsay ato day? Di mahimo. Di gyud kinahanglan ito makina gyud ay. Pagdalag baterya sa truck. Kay di man na pwede gyud. Dili man na siya.
Dili man pwede kadi ang katong nebulizer man mo deliver ato sa kuan sa tambal paingon dito sa sulod sa imong baga. Dili man ang kanang tambal miso. Wala. Akin ang ginawaon lang nimo. Wala, useless yun kayo kung ibutang nimo ng tambal. Pwede man kang magbutang og mga Vicks diha basta dili as effective sa nebulizer. Dili gyud. Dili maayo day kay magka-addict ka. Nawa na. Pidiya na yung duol nimo. Dili maayo na. Pangitag pa. Center. Ay mao, di maginit kag tubig. Kay naay problema di lang sa baga, di mga problema ba basig nasa imong kasing-kasing pod. Mo na ingana. O ingana gina siya basta ganing malipong na ka, maligo lang ka, malipong na ka, naay problema ba. Kasing-kasing dili baga. Maatag anan lagi na ako mananagna yo kuno magtindog na lang ko siguro kanang kuan managda da sa sa park. Dai problema imong kasing-kasing day iadto sa imong doktor na iadto sa doktor nimo. Okay, sige, okay. Landline morning. Tepa. Iyang ginabutang. Ay. Pila ka bulan na siya day? Nagtalad to na mong dermatologist, ana? Si Dr. Mangawil sa Davao Doctors. Dr. Mangawil. Nana sa ectopic kaning atopic dermatitis. Lagi kuan kay na siya day kanang dugi kay tambalan kinahanglan gyud mga daghang kay ointment, tabletas mga na. Lagi at iadtog dermatologist kay kinahanglan gyud na siya maayo nga mutanaw. Okay? Sige, okay. Hello, good morning. Cellphone. Maldito ning cellphone na Sige, sitag istorya. Sitag istorya mo. Dagang kayo mo nawag. Nawag na kay wa na. Nanloon na. Okay. Kung nana kay coronavirus ba? Naunsa na rin. Hello, good morning. Muntag. Sa ubang iro. Dili. Sa ubang iro gina siya. For example, nalibang tong rabies nga iro sa gawas. Unya gitak-takan sa mga tao. Adala sa sulod maski pag mingon ka nga ang imong iro wa gyud kagawas nya ang katong tao gawas sulod man didto makuha mo siya sa soil. Kay ang atong rabies dugay kay mamatay sa soil. Dili sila naay carrier nga normal sila pero mutakod sa ubang iro. Dili sila mamatay ba? Dugay pa sila mamatay kay carrier sila. Kuha mo? katong mahal kaayo mao to ang katong human nga astig nga antibodies kanang hinimo na daan nga antibodies ba. Katong vaccine antigen pa lang to, wala pa toy pangpatay sa rabies. Kuha nimo? Usually ang effectivity is 3 years to 5 years pero ang sa studies karon 3 years na lang. Unya kung mapaakan pag usab after 1 month booster gyud ka.
Kuha mo? Ah, lagi. Okay. Sige. Ay sa dawat. Landline. Sige, landline. Ay sa dawat ang cellphone. Morning. Unsay ato? Chloroquine. Chloroquine. Ang chloroquine, ang ilang expiration tag 10 years, tag 15 years. So, in kaso lang, tanawon yun ang kwan, ang iyang expiration kay usually after 5 years ipanglabay na nila kay abi nila expired na kay ang iyang base kuan man god bark ang kaning sa panit sa kahoy. So naay expiration pero wala man kay lain magamit ay. Expired? Na effect half-life lang na siya. Kaya may expiration March 16, 2020, half-life na siya. Nanay sa effect nga half pa. Napanay nabilin nga half. Wala. Dili. Ang kadaghanan sa tambal makadaot. Pero kaning chloroquine, dili kaning nga kuan nga tambal chloroquine wala na siya problema nga expired siya. Pero ubang tambal na side effect good. Mo nang ilabay yun. Dili na siya sa tanang tambal. Ang chloroquine is only one medication nga pwede nimo siya ipadugay sa kuan kay sa una bitaw mo adtong Africa. Magdadala man sila og kanang tambal sa bulsa niya balintad og mga pila ka tuig. Lagi, tiguang na siguro ka nang Tiguang na siguro ka ba kay kanong kabalo ko. Tanawa lagi. Ay, dugay na kay sa panahon pa sa gira na day. Lagi. Okay. Sa dili sa ako madawat og kuan kay humanon nako kay naapit na ako abugo ni Dr. Julius Diriba. Buabot na gani ang panahon nga naagi mo'y coronavirus infection. Di naman mo kaginawa. Pero ang inyong mata gabudlat, conscious kayo mo. Sige mag-ubo kay lisod na ginawa lagi. Ibutang ang tubo sa inyong baga mga manang ba. Kadaghanan sa inyo di mo makasabot ang endotracheal tube munay diretso sa inyong agianan sa hangin sa bronchus. Kadto siya moy mutabang tuog kuan mo toy agianan nga isaksyon ang iyong plema. So kung mo against mo sa doktor nga magbutang sila og endotracheal tube wala na may pag-asa. Prangka-prangka ni pag-istorya ba kay daghanan sa inyo kay wa man mo kasabot nga conscious kay akong pasyente gang ginawa nganong butangan magtubo sa coronavirus mga manang kana lang gyud ang inyong pag-asa ang endotracheal tube mo bitaw na nga ang Italy daghang kay nangamatay kay ang ilang ventilator ang ilang mga gamit niabot lang man og 1,400 niya kay 14,000 man ang ilang infected unsaon man di patay. So ang ilang selection karon pag sobra ng kag 80 di nakatagaag tambal di nakabutangag endotracheal tube wala na gamito wa na himuon sa imo ulaton na lang ka mamatay. Mao na natabo sa Italy karon. May man tong sa Wuhan may gala sa China kay mangita man sila paagi nga masaksyon sa ilalom baski pag magsikisik ka na kuan alam mangita gyud sila paagi nga isaksyon ang plema sa imong baga. Sa Italy dili, sa France samot sa France may gala pasagdan lang gyud kang mamatay kas daplin ba. Kay wala lang gyud sila gamit. Wala gyud sila gamit nga. Ano na first world country na kita dili. So kung moingon gani ang doktor sa inyo nga kinahanglan gyud sa butang tubo ba. Kay di na gyud siya kaginawa.
ayaw na magsukol loy. Ha? Ayaw ninyo supaka ang doktor kay siya ni kay baluan na ba. Nana siya parameters, nana siya mga gibantayan nga mga protocol na ingani ang imong ABG, ang imong lungs, ingana mga pulse rate. Tanaw na nila bago maingon sila nga butangan yung tubo. So ayaw mo supak yun in town kay diri sa coronavirus infection. Kana lang gid ang pag-asa. Walay lain. Hindi manggawas, hindi kinanglan. Sige naman tag-istorya, sige manggawas, ayaw panggawas, puyo sa balay niya. Anday ka ilang, ang katong ilang kauban sa balay, na coronavirus pod. Bye-bye. So morning, sinsahin ako karong butaga, may gala. Kung naulahi mo, tanaw mo sa YouTube. Kaya i-upload na ko karon ang katong sa YouTube. Kaning sa Facebook, mawala man ay pila ka minutes kay daghang kay akong mga friends sa Facebook magala sa akong wall. Niabot na siguro na siya mga 10,000. So pila ka seconds wala na to. Wala na akong kagwapo da sa inyong sa inyong cellphone, ha? Kay gikao na sa ubang mga uploaders. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.